Nakighiusa sa tibok nasod ang mga lokal nga opisyal sa Dumaguete City, Negros Oriental sa pagsaulog sa ika-126 nga kasumaran sa pagkamatay sa nasudnong bayani nga si Dr. Jose Rizal ganihang buntag. Gawas kanila, nakighiusa sab ang mga opisyales o mga kawani sa nagkadiang ahensya sa nasudnong kagamhanan, lakip na ang security forces. Ang 6-time Carlos Palanca Awardee for Literature nga si Ayan Fermin Kasokot mooy pinasidunggang mamumulong kinsa mihulagway sa kabililhon sa literatura ug pagbasa niini, labi na ang kabahin sa kasaysayan sa nasod sama sa paghatag og bili ni Dr. Jose Rizal. Bisan ang kalibutan karon ana-ana sa gitawag nga digital age, apan gidasig gihapon ni Kasokot ang kabatan-unan nga mubasa og mga libro. Hinuon siya mipahimangno nga dili tanang na-post sa digital platform tinuod. Tungod niini, pasidaan ni Kasokot sa mga batan-on nga sama sa gipakigbisugan ni Dr. Jose Rizal angay pangitaon gayud ang kamatuoran kung isalikway ang mini nga kasaysayan. Luyo sa modernong panahon, gidasig niini ang katawhan nga ipadayon ang paghigugma sa nasod ug sa naangkong kagawasan nga gipaagasan og dugo sa mga nasudnong bayani. So I really wanted to convey nga ang ideas ni Rizal, which is encapsulated in his novels, in his literature, are part of that intrinsic wealth of the nation because these are the country's memories.